Welcome sa atong programa Punto sa Kamaturan, usa ka ministeryo sa pagpasabot sa mga punto nga magdalag kaluwasan sa tanang magtuong magtuman. Kami na usab ang inyong igsoon ni Kristo, Brother Aris Dapat. O ako si Michael Andre Dapat. Malipayon na usab kaming makikauban kaninyo sa hamubo nga panahon alang sa pagtuki sa mga punto sa kamag-among panimbayaon ang mga kaigsuunan o mga higalaan, labi usab sa mga subscribers o mga followers sa Facebook o sa YouTube, Luzon, Visayas o Mindanao and abroad, nga diin sa kanunay nagasunod ni ining atong programa o sa makanunayon usab sila naga-share, naga-pakig-hiusa sa niining ministeryo sa pagminsahi sa maayong balita. Ngadto usab sa mga pamilya ug mga kagilaan nga diin napasahan ni ining maong video sa pagtuon. Hinaot nga naa kamo sa maayong kahimtang, panalangin sa Ginoo kalinaw atong mabatnan sa matag-usa.